Duha ka mga milestones nakabot na sab sa Aldab ni adtong Sabado. Si Crystal Clemente sa Showbiz Chika. Usa na sab ka milestone ang na-achieve nila ni Alden Richards ug Yaya Dub kinsa mas naila sa tandem nga Aldab. Kaybaw ang naanad ang fans sa maong love team nga pakiligon pinaagi sa split-screen romance sa Aldab. May tungod ni ini sa mood gyud nga mo look forward ang mga tao kung magkita na gyud face to face ang duha. Ug ni atong Sabado gyud wala ma-disappoint ang Aldab Nation kay sa maong episode nibisita na si Alden sa balay nila Yaya Dub aron mga litaw. Tungod sa mga panghitabo sa maong episode mukabat ngadto sa 25 million tweets ang nigamit sa hashtag nga AldabEV4Love. Gilabwan ni ini ang previous highest trend record sa Aldab nga 12 million tweets nga nakabot katong first date ang duha. Apan labaw sa maong achievement, mao ang naka-first photo na gyud ang love team nga kuyog gyud sila. Sa usa ka tweet ni Yaya Dub Main Mendoza, makitang mapasalamaton gyud kini sa suportang gihatag sa mga fans.